Laaya po di ari sa balay. Uy, hasta mangingawa. So may mas maayo. Mulaag ko dito sa muang tambayanan. Basig, naaron dito si Dudong Pawet sa si Tisoy. Makigdula ko silahang duha. Pero, kung wala ron sila dito, mulaag ko dito sa tindahan ni ng Biti. Ako siyang kalingawan, parihas atong ni Agi. Naipa. Pero dito niya si Maria, kung sa tuyang istorya. Kung siya sa tindahan nila ng Biti, iya daw kabuangan. Ako daw sundan, Bit. Mura magnay nagsunod sa kuha. Akong lingi ulit. Wala man. Mudritso na ko, Bin. A few moments later. Oy, Dudong Pawex, nga nang isundan man ko nimo. Sundan, taka lang ka diya. Padulo, mapukog tindahan. Otik pa dyan na siya. Wala magkakunin mo gisundan. Pag una na dito sa tindahan, na makakaypaliton. Naon sa day ka, Maria? Natimingan lang gani na nagsunod tanduha. Sundan day na. Pero di jud kaayo ng tawhana. Nagtuko siguro ni siya, nga wala ko niya kabantay. Pag una nagpamalit diha, kay basig mapakyas ko niya ako mga plano karon. Nagkabuangan ako sinang Biti. Ayo! Pahumanon sin ako na sa Dudong Pawig sa papalit. Kay para di ko niya mahiringan. Unsa man imo hadong? Nang, papalitan niya tagpuding diyan ng Bi. Radong o. Wala nang o. Nang, ako istorya ni mo ba? Unsa man na dong? Nang, ug nagay magkabuang diri unya sa inyong tindahan. Wala na nailain, kundi ang anak ni nang Marlene. Ngano man dong? Ngano nakaistorya ka ana? Nadunggan ako ganina nang, ingon siya, muanhi daw siya diri sa tindahan, ug kabuangan daw kaniya. Kaya pag mula ko ang Dudong Pawig. Uy, usa ka nang gitabian nila diha. Base nang hiringi lang. Naaman siya ron diya sa punuan sa atis ninyo. Ha? Ano siya diha? Indaw bi? Kita ni mo nang. Naabitaw dong. Sige lang kay ako na siya panitan kung unsay lihok anak niya. Ito sa kunang. Arang-arang kay nilakaw na. Adto na ko, Bin. Naamang ko dahil ni pagkatsismuso si Dudong Pawig no? Padulong na diri ang anak ng Marlene o. Naglingi-lingi pa. Kini jud siguro siya ang ginuang sa kuha. Akong panid-an bi. Perti ning bataa o. Hastang si Pata. Padulong na sa tindahan. Karon ako nang ayuhon. Ayo! Ayo! Wa na. Nagsugod na siya og pangayo. Ako ni sakyan iyang kinabuang bi. May God, may ano si Dudong Pawig. Kabida biya kayo to. Unsa man? Wa may tao. Tama lagi tong giingon ni Dudong Pawiks. Tanawa ra o, nag-agik-ik pa sa likod sa tindahan. Nalimutan pa siya siyang gibuhat. Karon ka, bubuan kag arenola nga isa ka semana na akong wa nalimpyuhan. Napamanday sinang Biti. Oh, napa siya pinasilip-silip. Oh, nagtuog ro na siya nga wa ko kabalo. Kuhaon ako tong arenola bi. Palakaw na ba? Ayo! Ayo! Ayo daya, akong silipon sa bintana. Maayo pa yung pagplastar sa paglingkod. O katawa pa, mo plastar ako sa tindahan bi. Tago ko diri sa ilalom. Pag mo ayaw ni siya, isaplig ko ning arenola sa iyang naong. Ako na pang ayuhon mo. Ayo! Apa? Ikaw na sige ayo ha? Karon ka! Na! Dalayan mo! Kabaho ba ni? Unya, mausap pa ka? Kabaho ni mag-iinang! Da, syaro mo usab pa ka?